Dagko na gid intawong puso sa ko ang mga anagon. Aw, anagon mga mais. Nga tumba lang jud ni kay nadaot mo ni hangin kusog kayon bungtod. Kusog kay hangin. Oy, yaya mo ka rin kinabuhi, Chris, oy. Oh, Ang taw-lamtaw ra makaanang imuha dihang mga kamaisan. diin makamang. Nako ilakson ay ako gawason ba. Yaya Ba ay nga. Sige lang Sig nangawat ka diha sa ko ang anagon ha. Hilom di ay, kita ka na ko dala. Na kay bawr ba jud ko nimo maro bi kay ka madadara break na plastics grand mall pasok ra unya na nimo diha sa kuan. Kapoya Iya, sa sa- pili anang Kasagbutan. kuan o nga. Di man maanag ang uban. Ana kakuha gid ay ka diha di ay. Ikaw nagi anak ko ba na tumba sa kabuok akong gisubayan. Ikaw lagi mang laro na kay namang. Kani akong kuan di na ko kuan mahurot ra gid nimo ning kamaistan sige. Sige, pod ako masanoy makahurot. Ako ra ba mang nahakiang na ra ba kung kanang kinuan anak diha. Inugas. Gapon kakagupod og nay manguha kay kakiang man imo agi. Away barang diha. Sila ko barang. Nya adto na kuling oy. Asam day ka ba? Nalagi ko adto lagi. Ako madto sa di ko sakit jud kay ni unti ilagi mang Ngamsam diri mo tiil di ay. Arthritis ka? mag-anak gyud siguro napiang sa ni siya kay sige lagi na akong tinungas tas bungtod lagi. Wa di na madaghapas. Ginadaghapas mang wa kay kaila ditong manghilotay. Sus, wa jud di ka kabantay anang balay da dapli karsada. Asuhi man na bay ka na manghilot. Asa man anak ba? Hala oy. Magian na nato ka na bang balay dapli karsada. Amra siya payag. Ay mao ba? Oh, Kuyog nya padong mo ko dito dali ko dalan ta. Sige hatod ko dito mang. Uy, ato ti ka pero pasig la ko. Di lagi ko kapaspas lagi ko unsa ako pagpaspas ani nga Na na ka magdaglok do bugat kay pasig sa kay hapit ko ta. asa pa man ni mang oy layo kay ma. Sus na anata. Asa man? Narao ulo sa. Narao ka na ba? Mao nang payaga. Kanin payaga? Oh, Sure ka? ang pasuron man noon ta nga kapatambal ko diha. Nya di na lang kumukuyog di muli kay dali lagi ko. Oh sige ako kay mo anha diha. Sampita Na ba lang kay na. tao kung wa na tao diha oy. Naana permanente oy. Kay wa nila ang trabaho magsige ra nagdukdok anang iya harihang karabang iyahang kanang dapit anang ilawom ba nam dihang manok diha. Nya adto na kuling ha. Oh sige mang kay ari lang sad ko mang. Ayo. Arriba. Ayo. Arriba. Nay. Oy. Lingkod are. Lingkod. Kanang nay kanang magpa. Kagrabe gistrito nga. Daotanan mo. Ay glangas. Anod, bokog. Ayaw, di ma. Nya nay. Okay na kanday, ay kabalaka. Nay, kanang kuan na magudon ta to nay. Timingan juga sa kuang orasyon diri. Ay pag-abot nimo. Ay kabalaka day. Ang imong gipamati inag-uli nimo wagtang na. Sure ka? Wagtang lagi na. Unsam tong ko. Sayo mo sa. Unsa pa pamati nimo? Napa di ay? Apa? Oh. Asa man? Kuan na mo tapos ako ang kuan nay. Sang kuan na day? Ang tiil ba? Unsa-unsam day man tiil day? Ako untang ipahilot. Oh, ipahilot. Pastulan day. Di ba kay ko kumaayo ng manghihilot day kay mananambar mo ko day. Ano mo day ka? Oh, pero ato sa hilot. Kanang ka? Basta niyag mabakol na ginoong ko noy. Dili oy. Bakol ba oy? Di oy. Ari, asa may sakit? Tapit. Nantila ka na. Kanila ginoy di Problema? na May problema na. Agay! Agay na, unya na noy! Agay! Noy! Gina sakit gina piang day. Piang nino. Makaihitan noy! Agay noy, agay. Di man na dapat hinay-nayon day kay
Makuan man na day, di man na kanang hilot-hilot, di na siya dapat hinayon kay mabunog man nagsamot. Oh. Anak ya. Kita mo na nanoy. Aday, niya nanoy. Niya nanoy, naalasan na ako noy. Di ba? Pero gamay kung gamuhan pero kamay kung hilot-hilot Ay gyud. na lang noy, sakto na noy. Sakto na lang noy. Napakapinday niya sa. Ngul-ungol na gyud. Nay ka nang salamat kay nay ha. Oo, ay problema. Ako di ko mga bayad sa mga magpatambal diri magpahilot. Kay kaibaw ko pangilad na ang mangayog bayad. Ha? Pero naay mo bayad dawato na sa nako. Agay! Naman, oo, di wag tang na. Wag tang. Oh. Alisa ko noy. Oh, sige. Mag-amping sunod dili magdinanghag aron dili mga kiong, ha? Ah. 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 Day! Chris! Uy! Ya, okay na. Okay na sa imong mata. Butambal man ka ato. Ya ay wa jud klaro mang oy. Wala di ay. Wa ma dumdumi, wa ma unsa man. Ingon ka suhi to. Huh? Bitaw to siya. Asa man nakasuhi ato nga pagpatambal nako. Pagpahilot nako gitambalan man hinuon ko. Sakit pa nun akong kay gidukduk og maayo. Suhi gani to. Asa man nakasuhi ato imang? Hala, oy iyang naong. Suhi og naong ba? Ni ana unsa kalamiya gini mapakon ani mangoy ni ana unta ka gibira-bira akong tiil mo pay sakit kaayo. Gitiwasan man hinuon ko ato. Kasi muli anak ka na ugma oy. Maulian sa imong kagaran. Perti pa natong kuan kay abyon tog maayo ta. Okay ra lagi na. Padaplin niya maligsan ka. Patambal tag balik. Ay na jud ko kabuang ni diya imang. Ako man ingon nimo manghihilot dili man ang balay. Ngita na putag laing mananambal. Ay na lang. Ay na mang. Katong dili suhi ba? Ayun lagi ana pa sunod ako mang bilin. Ti ka mang ikaw man nakaamong ani na Dali tilasan na ko. Hey, luod. Pahawa diha mang. Medyo kag kuan da. Ay, luod na pud.